Nara sir oh. Wala may gabas sir, wala may gabas. Katuran na yung nagabas daan sir. Nara sir oh. Na, yellow magidang yang color sir. Narang pizza sir oh. Nara sir. Padulong 31 sir, amo na yung ang linginan na mo sir. Kaya para makaanak din mo sir, banga kanang kuang sir oh. Narang kuan sir. Nara sir oh, 2024 sir. Nah, butang sir. Kani siya sir, nakuan maguni siya sir. Naman ni siya tunggi kuan na to sir ba. Kita mag-ani sir. No, kun video ano pa sulod. Nara sir oh. Testingan ang pulis sir o kanang kuan sir o kung sabay kuan ni ani sir. Kay may manang makita gyud nato sir kung sa bagay resulta sir ba. Ah sir. Kagisan ako sir. Para makita gyud sa imong bayar dia sir. Na sir. Na may naon sa sir oh. Wala man sir. Yellow rag samot sir oh. Na. Ni yellow rag may sir. Yang kana sir, maura magyapon sir oh. Oh. May na kung siya sir. Maura man siya sir. Ayaw mo ito kuwabuan. Hari-hari siya tanang sir oh. Wala sir eh. May naon siya sir. Ano sir, ni kuan rag bayo sir. Kalipot sir, maura gyapon sir. O agyapon naon siya sir. Katupong siya sir, maura gyapon sir. Nah.